Matats, ang imo na to ani, mo una tagkaon. Kayo nya di na takatilaw, di talikod na to. Luya po de. Nami po de matats. Matats, birada. Ha? Birada sa sila. Oh. Amo tirag luto neron akong amigo matats. Ano to kung sa tirada niya karon. Ko pa dito sa pikas nagahakot pag mga banyera. Pag guman sa duha ka bagyo matats, nakapanagat na sila no, og mauna ni ang ilang kuha matats no, bali gamay ra ni matats, sobra ra ni 2,000 kilos no, pero burot budburon tulay ni. Og katong mga bangsi na to matats, wa pa kadunggo no to apa sa lawod matats, kay nanagat pa or naningkamot pa no. Pero matats, an awa atong isda matats, o kung unsa ka tibay, unsa ka presko ang isda matats, isa lang na kagabi gi-deliver dayon no. So ang himuon na to karon matats, magkilo bata, magsabaw bata ani kay gimingot ang isda, pero wa ta kabalo unsay desisyon sa atong amigo. Na may isda di matats raw. Napit ka sa mo salmon. Ang problema, ang presyo ani 300 ang kilo ani, kini nga salmon. Ting mahala ni matats. Ya, kaya gitawag la dorado, murag 150 man yata ning Pandawan karon. No, mahal kay no. Bay. Mose tirada to ron. Maksyo ta pero nigpis ang isa kay mahal kay isa. Tag 250 ang kilo. Ya pila ka buka tulton. Tulo ka bok. Sa isa ka hiwa, duha ka tawo magtunga ani. Matay, budget. Kagagbay pud si mong hiwa oy. Bulan pito nga tambal matanggal pang ulo. Gamaya pud ani lugi pud ani balik-balik pud ta sa bagay pila kilo di ana karon. Nag pare 220. Uy. Ibutan na sa lamisa sa gawas, mga 270 lang kilo ani. Palengke na 350. Mo din nagkilo ka gamay ra kayo bayo. Dito ang pagkamahala di isda ron. Pwede puniton nga kinilaw. Simhuton ra na. Simhuton na nato ni. Uy, labas sa iba punit ni mo di pwede isda. bay daghan man kay tabay sobra man tapulo ka buok bay. Mahingaon man tag isda, ya pila kaluoy pud aning hiwa. Karbo ko katang ingani ka dako imong hiwa ba? Tanawa ko hiniwaan nimo. Naunsa naman taon ultimo bata ni bakulangon pa. Gagmayo eh, mo ni pikto mga tats sa tungod sa kamahal. Sintro pag naong ni Roy. Oo, kikilo. Nya kisa ni mo kanon ning kinilaw nga kusog man ta mo kanon ning kinilaw. Motor na kayo na. Ay mo lay di na kapas. Show na lang. Matats, maniguro ko ani, maniguro ko mauli pa lang inoon ta. Matats, ang imo na to ani, mo una tagkaon. Kayo nya di na takatilaw, di talikod na to. Luya pud eh. Nami pud matats. Pwesto kay bayo? Huwag kalami away eh. Duwag yung matats ha. Mag-budget lami karon kay pwede ka mahal sa itong isda. Huwag mo na lamas. Ay, okay na na. Wala to pa di mo nga mukha mo hiwa kang labas. Pagbalik ni mo, wala na. Mga unay din itong mga trupa na to. Matats o, gamay. Kaya kilo ng matats. Ibaligyan lang sa nato. Pwede lang tag-karne. Kaya may pang-karne kay barato. Manok yun. Manok. 170 pa yung manok. Manok. O, matats ha. Nagabuha yung matats. Bro, nagabuha ni. Gamay rin kay karga. Na, budget among kinilaw ko paksi budget. Isuko naman ka diha. Suman na pese, sudan na to diha. Uy, ano human naman diyo? Pila na lang ka bangag. Sa pesa. O, matats ha. Mga 12 na masiro kadlaw matats, dunggo karon to din taon matats. Nadungog ninyo ha. Nag-budget lang sa mi karon kay pigado pa.